ante ni Lolo Digong ha. Lolo ko itawag niya. Kay siyempre, tiguang biya siya ay. Ako kay bata pa. Dili sab ko, for Duterte or anti-Duterte. Kay sa tinuod lang, kay wala yun ko kailan niya. Sure po ko wala siya kailan ako. Pero, kamo kailaman, so sugdanan nga ako no. Lolo, bulo ko, na-stress na kayo ka. Sa mga hitabo karon, laban na kayo imong ulo. Sa mga problema sa Pilipinas, na pa mga artista na mag-apil-apil. Sige, hatang u-stress nimo. Kabulo mo, mga auntie ug uncle, dili karon ang sakto panahon para mag-blame ta. Kay priyas ninyo, tawa po si Lolo Digong. Samot na, tigulang na siya. Dali lamang sakit. Ang importante karon, buhat niya, ang tanan niya kakaya. Para lang nato. Pero, back to Lolo Digong. Lo, salamat di ay sa imong sakripisyo. Para lang namo, gilabad-labad ni mo ulong. Para lang sa tanan, sa gii, mga bashers. Kay wala, gid ko buhat nila. Bata biya ko ay. Nag-wonder lang ko ba, kanang uban tawo. Kanang gaingon, 1 week la sila ha, ang 8,000. O niya, ka-driver lang. Ipastop na nako. O pa, OFW akong papa. Mas dako man, di ay og kwarta. Ang sikad driver, dili pa jud maito og tinapa. Kasi hindi ay kakauna ko lami. Pag sikad driver na akong papa. Char! Char lang, uy. Kay basing kasabaan ko sa akong papa. Makitaan yan. Bitaw luluoy. Iampo lang tika ha. Makaya ni mong tanan. So, diwi lang ko taman. Kay, study pa ko. Char! Hungry bitaw ko oy. Liars go tell. Bad na. Ayaw mo kalimut ha. Og subscribe please. Bye! Thank you ha. Kay nag-subscribe mo sa mong channel.